sayaw! Hello guys! Isa. Dali lang. Dara. This is day 11 yang anime among bukid na mo kay mga tamig durian kita man durian dia. Petindaghan na nagbunga niya nahurot naman karon. Mangulit na may animal. Bye. Hey guys. Nami bagong segment buhaton karon. Dili na magdala gitara mo lang testingan. Nga naman may speaker dire. Tanaw ninyo worth it ba may tagaan og 20 or 50. Okay? Ali. Jingle bell, jingle bell rock, jingle bells ring and jingle bells ring. Okay, balik. Now the jingle hop has begun. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bell time, jingle bell time. Dancing and prancing in the world, in the frosty air. Sige, sayaw! Mana? Tara. Mang Pasko. Tara. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go riding in the one-horse sleigh. Bye-bye. Sa among vlog, sa inyong vlog Yes. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Mang Pasko. Kita lagi. Gitara na ta. Kita lagi. Gitara na ta. Yo guys, gitar na lang mi guys. Kabalo naman mi. Kasabot na mi sa panahon. Gitara na ta. Ay, tara na. Na may sayaw te. Gitara na may kay. Di magsilbi nito yung nato dahil kamera kay bigayan. Mura na namin ng trip good. Di bera na mong talent. Ako ramay na talent ito, wala nga. Ang mali payo. May Pasko. Thank you. Ang mabait din yo, thank you. Namig babag no. Di na may diri tanaw doon yung mga balay oh. Nirado tanan. Tindahan oh, tindahan. Anto may kaper. Dito na may tirada kay. Kuan man diri mingaw kayo. Pre. Mingaw kayo diri. Hi guys. Hindi na lang hawa 24 hours challenge. Hindi kami tagain. Square talent pay. Hindi na lang hawa 24 hours challenge. Adi. Oh, kita nyo na. Sa langit walang bel. Kaituan nagpuyo si San Miguel. Salamat. Wala. Banti. Hindi, banti bigas. Hey guys, after ulit 24 hours challenge, walay hawaay kung hindi may tagaan.
Feliz Navidad, la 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 la. Feliz Navidad, la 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 la. Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Wanna wish you a Merry Christmas. Wanna wish you a Merry Christmas. Wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Salamat. Feliz Navidad. Ani, Anda pagkano para ikunin ayaw galite balikin sa langit wala ang biro sa langit wala ang sa langit wala ang biro pero tuwan nagpuyo sa San Miguel sa langit wala ay sunder sa langit wala ay sunder sa langit wala ay sunder kay tinugas sa tiyan ni Lucifer. Og niabot pa ka diri kuya jud ka. Na ako'y nabantayan lang na realize na ko nga kanang pangit di kayo og kuan balik-balik ra permente ang ato ang kuan nga pakita na mutot na ng mga nanghatag tapos mapapinaw ninyo ang amuang gikanta. Nya kita to ninyo mga nanghatag-hatag para itong mga naging video. Kay ibaba ba itong analytics basig mao dahilan mga bati kay mig performance mao tan-aw ng video. Mag-explore ko balik mo na karon dire na tama ng video. Di na namin ipakita tanan ang mga highlights raw kuan kay di mo gud ta ka storytelling kay kung mo consume siya taas kay nga proseso sa pag-edit para karon no hapit na launa sa kadlawon. Oh, matog pa ko, di ba? Bye.